Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan, maghiusa sa pagsimba. Ug ang atong teksto makita sa Isaias 66 bersikulo 22 ug 23 nga nagaingon, kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug bag-ong mga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon si Jehova, mao man magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlawng igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, niingon si Jehova. Sa sinugdanan ang amahan ug ang anak mipahulay panahon sa adlawng igpapahulay pagkahuman sa ilang pagbuhat sa kalibutan. Sa dihang nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila, ang magbubuhat ug ang tanang langitnong mga linalang nagkalipay diha sa pagpamalandong sa mahimayaon nga hulagway. Sa nagakadungog, pag-awit ang mga bituon sa kabuntagon ug ang tanang mga anak sa Dios nagkaduyog sa pagsinggit sa kalipay. Sa dihang mahitabo ang pagpasiguli sa tanang mga butang nga gisulti sa Dios pinaagi sa baba sa iyang mga balaang propeta sukad pa sa pagsugod sa kalibutan. Ang pagbuhat sa adlawng igpapahulay, ang adlaw diin si Jesus mipahulay didto sa lubnganan ni Jose, sa gihapon mahimong usa ka adlaw sa pagpahulay ug sa paglipay. Sa langit ug ang yuta magkahiusa diha sa pagdayeg, gikan sa usa ka adlawng igpapahulay hangtod sa usa ang mga nasod sa naluwas magayukbo diha sa malipayon nga pagsimba sa Dios ug sa Kordero. Ang mga nasod sa naluwas dili makaila og laing balaod, gawas lang sa balaod sa langit. Ang tanan usa ka malipayon. Nahiusa nga pamilya gibistihan uban sa mga sapot sa pagdayeg ug pagpasalamat. Ibabaw sa maong talan-awon, ang mga bituon sa kabuntagon magkahiusa diha sa pag-awit ug ang mga anak sa Dios magasinggit sa kalipay. Og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlawng igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Jehova. Og ang himaya ni Jehova igapadayag og ang tanan nga unod sa tingob magakita niini, kay ang baba ni Jehova nagasulti niini, ang Ginoong Jehova magapaturok sa pagkamatarong ug pagdayeg sa atubangan sa tanan nga mga nasod. Niadtong adlaw si Jehova sa mga panon mahimong usa ka purong-purong sa himaya ug usa ka purong-purong sa kaanyag alang sa salin sa iyang katawhan. Hangtod nga ang mga kalangitan ug ang yuta mulahutay. Ang adlawng igpapahulay magapadayon, ingon nga usa ka timaan sa gahom sa magbubuhat. Ug sa dihang mobalik ang katahom sa Eden diha sa yuta, ang balaan nga adlaw sa pagpahulay sa Dios pagapasidunggan sa tanan nga anaa ilalom sa adlaw. Magampo ta mga kapaglaom. Daghan kayong salamat Ginoong Dios sa adlawng igpapahulay nga imong gihatag nganhi kanamo. Nga sa diin makahimo kami sa pagpahulay sa tanan namo nga mga kabudlay dinhi sa kalibutan. Og sa gani Ginoong Dios, ikaw nagayod magapadayag sa langit nun nga puloy-anan Ginoong Dios, kami ang imuhang pagkabalaan sa adlawng igpapahulay Ginoong Dios magapadayon sa gihapon og kami makahimo sa pagdayeg kanimo sa walay katapusan Ginoong Dios. Lord God, daghan kayong salamat sa imuhang mga saad nga kon kami gani makaadto ni ana langiton nga puloy-anan, puno na kami sa kalipay, pagdayeg ug pagpasalamat nganha kanimo tungod kay ikaw ang among magbubuhat sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Daghan kayong salamat Ginoong Dios sa kapahulayan nga imong gitagana nganhi kanamo. O kining tanan Ginoo among isalig itugyan o ginapasalamatan sa ngalan sa among personal nga manluluwas. Amen.